Archie Vlog. May mansyon akong gitukod dito sa tunga sa lungsod. Ang atop ug ang haligi gibutangan kog CCTV. Og ang gamay na kong negosyo mo ginansyag pila ka libo. May 5 ako nga auto girigalo sa akong lolo. Kung ang adlaw mo salok kagabi, undayon mo tiklop nindot ang akong katulog. Kay bugnaw kaayo girkon, inig abot sa kadlawon mo. Alarm ang akong cellphone, oras na sa akong pagbangon mo. Tibok dayon og lechon. Og dayon ako nagminyo kaminyoon nga tinuyo. Kang mami kato nga hangyo, kang daddy usab nga sugo. Ang tinuyong kaminyoon ginikanan maoy agdon. Kay ilahamang desisyon sila rasap ang pagastoon. Ang kasal na mga bongga nag-ihaw ko kababaka. Dagkong taong mga bisita, liniki ko bumbong ug sara. Ug kay kami kinasal andam akong asawa. Kay kung kami mag-honeymoon na sigurado yung mga luya. Kung ang adlaw mo salok kagabi, undayon mo tiklop nindot ang akong katulog. Kay bugnaw kaayo girkon, inig abot sa kadlawon mo. Alarm ang akong cellphone, oras na sa akong pagbangon mo. Tibok dayon og lechon. Sa dako nako nga mansyon, wala ko'y laing buhaton. Magkuha dayon sa cellphone, Pornhub ang akong lantaw-lantawon.